Kaning giingon Cayetano nga kuan kanang gidaginot sila. Nindot man yung paminahon nga gidaginot kay murag importante tingali. Pero makapahibong yun. Sa tinuod makapahibong. Kaya nga naman, nga dali man kay itong kamarkulita o kan jinggoy. Base tingali sa Senate Blue Ribbon Committee, Markulita ni angkon sa TV interview niya nga nidawat sa gikan nilang Mike Defensor, nilang Super Biray. Kana, 75 milyones, dali na kayo. Ang pangutanan ako, kasigihan ako nagbalik-balik, nganong langay, iagi pag preliminary investigation si Tambaloslos, niingon si Miko Clavano kagahapon, nga ang ilahang gihuwat karon sa ombudsman, ang tubag ni Tambaloslos o niya, preliminary investigation dayon. Ang problema, nganong nadugay lagi mining Tambaloslos, kaya matod pa central figure na daw. Kung gusto na mo exit sa Pilipinas ang Tambaloslos, kuyog siya, kita tingnan lang saldiko. Gusto na mo exit, akong klaro na, dili ko pabor aring bangag, dili po ko pabor ni Sara, kari lang Tambaloslos mo akong ganahan nga balik-balikan. Pero naman, una, nadamay ang mga ordinaryong Pilipino kagahapon, mahinumdum gidayon ka, inigbaha na pulsos, iniguan, agoy, flood control na po. Muna akong gibalik-balik dire, kay si Saldico, og ingno nimo, kay ako Bicol party list man to. Si Martin Romualdez ato kay mo'y giingong, mo'y nagtudlo, nga mohimong the most powerful committee sa Kongreso, ang Appropriations Committee. Dili gyud to mahitabo nga si Saldico, mooy muhimo-himo anang dagko kayong mga ghost project. Kung wala pa, sugua or bisagwa sugua basta kay dunay pagtugot ni Tambaloslos nga mo yang amo sa ubos may bala oranan. O niya, nagpagkaroon ingno, nagpabuta bungol ning bangag ganda ko. Wa sa kaibaw pero inig-imbestigar mo padong man ito sa Malacañang. Murag wa sila kunuhay, kanang wa sila labot. Ba? Dunay mga Cebuano nga mga kongresistang niburot. Peter Calderon, for instance. Ngano nakakuha magag 12 ka bilyon? Nyor, nganong nag-abot mapod og 3 bilyones ang malabuyog kaperting gamaya in taong lungsod. Naloko na. Flood control ghost project ni. Or karon kani ato ghost karon gitrabaho naghinay-hinay ni Alan Kirante aron dili mahimong ghost pero naagi di ay. Anong nahitabo man tungod kay ang kinawatay sa taas natural mo yun mutugan pa lang ni Peter Calderon muskwil pa lang ni apilon ta lang nighatag. Kinsa may nabusog og maayo pasta ni Khalid kada semana mo uli man ko dito south sa among lungsod. Naman ko, maigsuon ako tuaman dito. Muuli ko dito, kaniadto, grabiha yun. Sus, magsunod ang hasta tagwalo, katos na po, ka mga dump trucks anong Sabado, manguli dito sa Dumanhog, kay, wala may trabaho Domingo. Karon kita mo, duha na lang. Marka QM Builders. Ang iyang pag-umangkon si Jonathan, daghang kang naibong yating ilgigan ni Jonathan. Oy, kanang Q-Cons, Kirante Construction iyam na. Naimarka na siya mga truck Q-Cons. 5 kang nakapatukod na magduha kabok hotel. Ang ubang nangaraan ng pangutrata sa gobyerno, parting mga infrastruktura, nagkautang-utang pa. Diba? Pero si Jonathan Kirante, mo yung gastong Samsam Gulyas, og ni Rhea, og mo adtos Amerika. Hasta haya-haya. Nganong nagadato, mamugmayon yun. Karon dito mau. Dito sa Balamban na ako na flood control ghost project po. Ingon ang NBI o ang DPWH. Wa pagdugay ni Kisi-Kisi og maayo si kani kongresista Pablo Jan Garcia. Naani kuno mahimutang sa Singsing Balamban pero wa gyud kuno ghost kana turnover ni. Una, ganong ang mga kongresista ganahan magyug kaayog mga infrastructure projects. Ingon atong ang mga amigong kontraktor, apel tong mga gingong gitulisan ha? Dili tong
tulisan gitulisan nga 30 magud automatic ang ihatag sa mayor or congressman kung ang proyekto infrastructure para ng flood control di mo na makita. Muna naman sa tubig baha. Akong balikon nganong ang Aljon Diamante sa Tuburan siya ra magyud ang naningkamot nga wa pod magsalig og congressman kay I believe dili ni sila kauban ni Pablo Jan og partido. Nganong wa man magsalig sa iyang kaugalingong lungsod nga dako ginadak-an ni mo 54 ni ka barangay ang Tuburan. Wa siya magsalig kinsay mohatag og proyekto niya kay siya naningkamot alang sa iyang kaugalingong lungsod og katawhan. Una ang taga-bukid iyang gipalambo og mayong agrikultura dito. Iyang gipalambo ang mga taga-bukid nga nananom og kape. Loko na. Wa gid siya maguna-una nga naa ko aning project of flood control o daghang suba ng Tuburan. Ganong ingon ana Mas Aljon, ang iyang gitanaw ang iyang katawhan. Ari kas mga kongresista, ang ilang gitanaw ang ilang sako nga sudlan. Wa ko'y lain bisan ang mga kongresista nga nakaila niya. Sa mayor sa Tuburan nga parte naghanang killing field sige na kaniadto. Mo saludo aning halag Aljon. Ang karon og imong tanawon ang Tuburan ang mga tao kaniadtong katiniil karon sapatos na. Og imong tanawon ang mga tao sa Tuburan kaniadto magagian ko na in the mid-90s. Piting ilara ng lugar sa pagkamingawa. Karon tungod kay ang ekonomiya gipalihok niya ang mga pobre makapalit na kaniadto. Bugi ra gyud kunoy mapalit. Usan bugi sa ginamos buwad kon. Buwad ginamos. Karon bida. Mo na mangumpra atong lungsod nindo tabok agianan kalsada dito padung bukid alang sa mga moadto sa mga mag-uuma mo palit og kape. Pero ang mga kongresista og dili gyud ang lungsod mismo hatagan nilang project samang Edsel Galios nga ang iyang lugar unta sa second district naa dito ang Lugas Alcoy, naa dito ang Mantalongon Dalaget. Na perten daghan ang produkto siyota nga kwartahan sa taga-bukid wa na huna ang Edsel Galios kundi ang ginahuna sa Kagwang ang iyang mga flood control nga matol pa gipasahin ng siri kontraktor ug ang mga mayor nga tag 5 million ra gani ang mga barangay ang covered court adto na daw sa mayor naman si Kiari. So ganun ginanaman, automatic laging 30. Naloko na. Kaya adto kas mga mag-uuma, kanang mag-uuma, tagaan mo nag liso sa paliha, malipay na na. Oo ba? Pero wa po kay komisyon or wa kay SOP nga madawat anak kay liso ras paliha. Ano resulta sa mga kongresistang puros kawatan gining halos tanan dili na ko ingno na may ko naibawan dinhi nga wa magsalig in taon ang iyang sweldo gipanghatag gani ang iyang sweldo sa kongreso tungod kay pwede na sa pagka matod pa niya na ako usa ka libo ka mga empleyado in some other time akong i-mention kay morning wa ra gini mo apil ug unsay ilang kalihukan anang mga kawat-kawat dili ni morang ang akong tan-aw sa mga umaabot nga mga adlaw ako ning i-mention ang mga kongresistang dagko kay ako ning i-research sa balik para ma-refresh akong utok ang ilahang kinawat o ang ilahang gikawat. Oo ba? Alas 9 naman, hurot na ang akong oras. Ugma na napunta. Kaya wagin na ito makontak si former Congressman Jing para sa habig ni Vice President Sara. Posible, ugmang adlaw, masay makontak na. Siya ba itong hinabion? Loko na. Kabahin sa impeachment trial nga nagpadayon. O niyang hapon, aligrin kasi Attorney Melvin Matibag sa NBI ang ilahang testigos nga posibleng mag-inkwentro na pagbalik silang Senador Alan Pitiki. Kaya tanong, kontra na sila. Na imbestigahon niya sa Pitiki, manadelikado na Piya, o niya, mo saw-saw na pagkalit, ang nasumok lang sa Senado nga hingan lang Ruben Padilla.